Maayong buntag or maayong adlaw guys. Kining akong gi-content pang adlaw-adlaw pang good vibes for good mood guys. Nindot kaayo ang dagatry, magsayaw-sayaw, magkanta-kanta, magdrama-drama, mag-unsa na lang akong i-content. May na lang na ako i-content sa matag adlaw guys. Mo nang bisan unsa na lay mahuna-hunaan nga content kay di man pwede nga dili ta mag-upload sa kada adlaw nga video guys. Pang good vibes sanit guys, trabaho lang ni, walang personalan, hala bira, sayaw pa more, kaanindot gajud sa dagat, hala bira hi Chris, nice kayo ang dagat, tinaw kayo bisag balod, balod kaayo, hala bira, sayawi pa more, bira hi more, sayaw pa more, bira, thank you for watching. Oo, mayayong adlaw ka natong tanan, mga sisi, mga lods. Luzon, Visayas, Mindanao. Mayo na lang malipay ta, be positive lang ta always. Enjoy lang atong kinabuhi sa adlaw-adlaw natong content, guys. Para nin sa atong trabaho, walang personalan. Hala, bira, sayaw pa, Chris. Nindot kayo ang panahon, nindot kayo ang dagat liguan bisag bawod guys, lami man ang panahon. Birahi pa mo. Sayaw ikimbot mo Chris, smile pud panag sa Chris. Birahi Chris, sayaw na gud lamang, maglingaw-lingaw na lang ta sa adlaw-adlaw natong gitrabaho. Dupa aron malipay. Ayo na lang mag-exercise ta sa adlaw-adlaw. Birahi pa more. Thank you for watching.